Hey guys. Okay, mag-praise ata. Okay. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from Thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, never should be world that in. Amen. Hello guys! Good morning! Welcome to my channel! Ako di ay ni si Pilochi Lagway Banyes, ang inyong amiga vlogger, og si... Ednay Hong, Ed's Vlogger. Okay, may bunta guys! Mamahaw ta! Mura magnaugtuan may pagmata guys, oy. Naugtuan may pagmata. Pero actually, diapan, mga 3:30 yata to ganinis kadlaw. 3 or 4, mamagin akong ting mata guys. Mata diapon ni. Kamata diapon ko. Mag-prepare lagi sa pamahaw ni husband, manung mo Anthony. Daw bi kay baglakaw ana niya kay mo lagi na mamalik mamig piyong mamalik og kanang basin mamasin na makabalik og tulog na. Karon Kaya ka, mas rice ka. asa na? Habuntag kita ba? Karon unsa ba ni si amiga idnang iya man kong gi kuan kalingawan. Oh. Alam nga naman guys na, ang bird, waman ni function. Di siya akong gibidyuhan. Hey guys, mga unta daning samyang oh. Good morning. Oh, day tuod guys. Basta nakaingon mo nga spaghetti ni samyang ni guys. Samyang. Sige naman siya ngulo-ngulo sa ako nga. Di uy. Gamiton sa nato ng isang kapakbi na namagod ko'y plano ani. Na murag magmukbang kunohay ni diri mag-awat ba. Na magmukbang may nga amo lugar nga edisyon na amo nga version I mean. Na. Okay, mangyo siya kagwanta kay tulo daw iyang laway sa iglantaw nila sa akong sudlanan na. Mutong namuyo karong buntag nga among gipares sa boiled egg og bulad guys, bulad. Chiding. Oh, nabura-bura pala yung kayo ng tubig pala kung tubig be. Okay. Thank you. Mag-abay kong tubig guys. Kaya mo lang ito kung giingon sa inyo nga gagawin ko kung kanang first nga hungit or second nga hungit. Matukan ko nun. Mag-abay kong tubig. Sa papod. Na, maulag ito guys. Oy, wag siya. Nya, unsa man na. Itong silo guys, bakit? Murag gigi. Hiluan na. Pila ka ni ka Sili ba? Pila ka ni ka kuan ang ilang gibutang ba kana? Murag chili powder naman ni siya ga. Ba? Pila ka ni ka salmon ang ilang gibutang or gigamit para imong butang aning kuan samyang. Babe, want to ready go? Practice mo guys. Oh my God. Na para beduha. Oh my God. Makaingon gyud ka guys nga. Mudugang pa ka. Makaingon gyud ka guys nga. Unsa bay salas bakba nga gihalangan. Okay ra ni siya kung imong sagulan og kanang pares nimo sa kanon ba, pero kung purely ra gyud kani imo ang kaunon, kanang giingon lagi nila nga challenge. O di gyud ko makapasali ani guys og challenge kay ngano. Itistingan namin maninamo ni husband na duha pag ito kapak. Kuan ko na mi nagpractice mi na. Pagoy ang ending si Anthony tanan ang nakahurot kay wa jud ko kaagwanta kay more on kanira baya ang gikaon. Wala bitay giparis. No karon okay ra karon kay naman mi giparis. Amo man siyang gimixan ang burki baya mo siyang himong sudan.
pangaon na mo dia guys. Dungan tag pangaon para dibo. Daoy unya kay. Ay, istoryanin na to guys. Balikan na to tong nakabalik lagi kog tulog niya. Ang kaning usa. Ambot lang nakabalik maka nigtulog. Wala lagi. Brado gyud. Ang nahitabo guys. Nang unsa na ang nahitabo? Ay, no ko. Halang kay guys. Di ta ka concentrate sa story. Ang nahitabo guys, kay ako pinabuyag magyud ko guys, makatulog magyud ko. Basta wala ako yung nauna-on, gusto ko gyud matulog, i-relax na ko akong mind. Makatulog gyud ko, pero kung naa kayo nauna-on niya, magpiyong ka kay gusto ko mabalik og tulog. Marag kuan na gyud kayo magsakit na imong ulo nga magsigig magpiyong imong mata niya, di ka kabalik og tulog. Pero ganina gusto gyud ko matulog, i-relax na ko akong huna-huna. Nakatulog gyud ay ko guys, ngano? Ang ebidensya. Sige magyud ni siya ingon sa ako nga, may gyud nimo matulog. Gaoy ka na. Sa may vitamins nimo nga, pero boy, wa gyud ko gitik po na vitamins ba nagsara. Sige lang gud tagka og gulay ka nagkalamunggay, murag gyud na akong vitamins guys niya. Ningon ko sa iya, he, saba, hagok ba day ko maghagok gyud ay ko guys, kay iya man gyud kong gibidiwan, ay tabo man gyud nga akong gibidiwan. Ganina. Na. Karon? Yan. Mata na ko karon mga 8 ba ni? Mga alas 8 pasado naman siguro guys. Late na kayo mong pamahaw. Nagkatawa siya. Yan siyang naga. Gibidyoan ba na ko ang langgam. Ay nindot bitaw na paminaw ng tweet sa langgam guys ba. Nag-try niya video. Amot ni gawas makuno siya dito sa gawas kaya yung gipokus ba na wala man daw gi-cooperar ang langgam, wag gi-cooperar na. Pagbalik daw niya sulod, iya naman ko nadunggan nga maayo ko no kay ako ang hagok. Mutong ang ebidensya, iya kong gibidyuhan sa akong hagok. Di karon pag mata na ko, pag mata na ko guys, ang gaga. Bibidyoan pa na akong langgam gana. Balibura ko yan di prank kunuhay ga mga amigo ba. Gitanan ako iyang cellphone ang iyang gibidyo. Agoy ang ako man ding hagok may iyang gibidyoan ga. May nag-operate. Ako kunong hagok may gi-cooperate niya. Makita ninyo pagkahuman aning among pagpamahaw karon kay akong isingit kay lisod pog magliyaw-yawa lang ko din na walay ebidensya. Ito guys. Ito na gid ko nga maghagok yun day ko guys. Kaya malingon ko nga, sabat dya. Maghagok yun day ko. Kaya maghagok lagi ka. Every ebidensya, maghagok yun day ko guys. Pero usahay, makaingon ko nga, mahagok yun day kuga ba kay kanang makabantay ba day ka nga maghagok ta kay burag kanang kuan ba kanang makamata dayon ko hagok man ko pero nagtuok damgurat ko nako guys. Gamay na lang. Okay ra man ang samyang kung burag isud-an nimo babor siya pansit canton okay ra. Lagi po halang yun pero kung purely kanira gyud ato ang kaunon kaning samyang makaingon yun kag unsay sala sa imong baba kay gihalangan. Mana, thank you sa kamiyang. Lagi istoryanan nako no. O makasurvive ta uguan, nani kanon. Murang imo iya kan. Unya guys, ay ambot ay makadayon ba kami kadto kay giimbitar ni sa birthday.
birthday na na. Shout out dahil kaya Evelyn Lorena. Madam Evelyn Lorena Adag. Adag. Happy birthday, Amiga! Happy birthday! I-try lang na mo masan makaigayon may makana mi sa inyo niya. Kuanta diha maka Mag-vlog tayo, okay. Lockdown pa tayo niya. Di pa tayo mag-vlog. Boring kasi ba? naman kasunod sa JRBC guys. Kita-kita ka dito niya guys. Basin makahigayon yun may makalag dito sa ano ng birthday. Gimbitar mi buntag pa sa'yo. Nawag ba si Lisa? Gusto nga. National, oh. Shout out kay Amiga Lisa National. I miss you ga. I miss you so much. Kumusta na ka oy? Paglaglaag diri kay mag-vlog-vlog ta. Kung makalaag ka diri sa JRBC, kung makasuri ka sa imong balay. Makakuan ka diri ma, makalaag po ka diri sa balay. Dugay na kay tawa nagkita. Ito pang kuha. Happy po regards po me. Kuya William. Makalaag mo diri laag nga mag-diri sa balay. Iusap tayo mo ka. Hurot mo sa miyan. Isusuyan na. Oo. Miss you na kayo ga, Lisa. Lahat na dito sa balay kaya pero taka sa akong vlog, magchika-chika ta. Bagumustay ba ha? Halang yun siya. Ukara siya. Kunay rice. Ito, may sinaw. Hmm? Di pa naplinan niya kayo, may soda. Thank you. Okay naman, basta. Ano, ipares ha. Ipares sa kanon. May kayong bulad, eh. Yan nga lang nga bulad ka. Pinikas. Pinikas. Oo, kayo lang. Saan siya nga klase, basta kay pinikas na bulad niya. Dahil sa napanahon guys, ayun. Wala na pagkita ang adlaw. Dito rin ta karon, di ba? Ikatulong adlaw di karon sa among kuan diri MSCQ sa Damilag. Ikatulong adlaw karon. Taas pa kaayo. Napaya 11 days pa buton. Ayun, nandito na ma-extend, eh. Tagin, Kung dili mo kooperar ang mga tao. Kung di mo kooperar, pagay-gay yung olo, as in, may MACQ na gitanig forever. Di ta mo kooperar. Yeah, po. Ang gani. Nara sa to mga kuan or to mga tagsa-tagsa nga kaugalingon. Kung di ta mo kooperar, na gusto namang gid ka nga mo forever na lang gid ning MACQ deals na nila. Pero hinoon, bag-o mo ko nakabalo nga MACQ dili giday kay siya kanang stricto or hugot. Itong iba. Ang nakakuan lang gid karon kay kada lakaw mugawas diri outside sa Damilag mag-need gid ta atong QR code mo na lang buray nakakuan hasol-hasol pod. Pero kung gawas ta diri sa ato ang balay mo to magmas mag-face shields. Na hasol be kay guys no na kanang mura bitaw tagipusasan nga maglakaw guys kung kanang na mag face mask, mag-face shields, mura tagipusasan na inana nga kuan bitaw nga style nga wa bigid ta manad nga maglakaw ta didto sa gawas nga mag face mask, face shields. Karon na bagud nahitabo na. Sige tagpangandoy nga. Kamusta ba ka ta maglakaw ani nga burag free? Uy,
Kanang free ba na? Burag pareani karon ba? Oh, busog. Free, Pero buyag. free. Thank you. Kanang inani ba nga maglakaw nga pare sa una bitaw nga wala pa ni nahitabo karon nga burag free ta ba? Balag wa tay kwarta. Basta kay burag kanang dili gid burag kanang free ta ba? Maglakaw ta ana. Pero karon no, patay kwarta. Maglakaw ta, mag-face mask, mag-face shields. Burag bitaw ta gidaog-daog. Burag bitaw ta gisulod sa sako. Burag inana guys ba? Burag ta gipriso. Inana gid akong paminaw guys na wala man gid choice eh. Man tong gitagawas. Malit ta sa unsa atong gikinahanglan. Ano, mag-wear gid ta. Hoy, langaw! Hawa. Hindi na kasulod langaw guys. Bantay na gid to siya unya. Ni kung dito na maglakaw bitaw ta guys nga. Kanang wala tay kabalak-an, ang ato lang kabalak-an guys kanina po mga tao nga mga buang muna na po na atong usa sa atong kabalak-an kung torta sa gawa sa atong panimalay. Karon nakadugang siya. Asul. Mana may kaon guys, so chika-chika gyapon ni. Balik-balik naman lang natong istorya guys no, tungod lang man pud ni sa karon na sitwasyon sa atong kuan ba atong Mao ni akong giingon sa inyo ganina guys nga gibidyuhan ko ni Mega Ads vlogger sa akong pagkatulog ba mo ni siya ang iyang ebidensya nga naghagok gyud di ay ko kalay-kalay gini si Mega Ads vlogger oy. Naagay ebidensya guys. May gyud ay kay akong tulog oy pero at least regards ko sa akong ilong. Nakabintaha na lang ikaw gyud Amiga ina kalay-kalay. Hi. Hello guys. Ni ako karon sa among dinhi sa among plaza diri sa DRBC Homes kay pwede ra man dai diri magkuha og QR code bahin lagi sa kanang kuan karon MECQ nga gipahigayon diri sa Damilag. So nagtry ko og kuha sa QR code. Sad to say nga isa ra gyud day ka buok ang ihatag sa isa ka pamilya. Isa ra ka QR code every family. So nagtry lang man pud ko guys. So okay ra. At least nakabalo ko di ba? And then at the same time mapa-share na ko diri sa akong vlog katong taga Damilag nga involved ani nga activities. So that's all for this time guys. Magkita-kita ta. Niya.